Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos ning kagabion mga igsoon. Salamat sa Ginoo ning ato ang kinabuhi nga iyahang gilugwayan nga siya naga panalangin niini bisan sa tibok adlaw nga atong pagkinabuhi. Siya naga uban. So salamat sa Dios ning kagabion mga igsoon tungod kay siya nagahatag kanato no sab ning oportunidad nga iyang gihatag kanato karon aron kita magahisgot na usab sa pulong niya aron ang matag usa mahimo nga magtubo ang kahibalo ug kaalam may tungod sa pulong niya tungod kay mao kini ang pinaka-importante sa ato ang kinabuhi nga ang matag usa ma-inform gayon nga adunay mga panghitabo luyon ning atong kinabuhi karon. So ning kagabion mga igsoon, nagapasalamat ako kada dako sa Dios. Bisan usab sa matag usa kanato karon nga siya walay hunong ang iyang panalangin dinhi sa matag usa kanato. So ning kagabion mga igsoon, dako ko pasalamat niini tungod kay ang Dios maayo gayud kaayo alang sa matag usa. Nga bisan pa taliwala sa mga crisis, health and economic crisis worldwide, ang Dios nagahatag yapon kanatong pagpadalipod, gasupply sa tanan natong gikinahanglan, o ang Dios nagasangkap kanatong tanan. So nagpalayo ang Dios kanato sa mga maong mga viruses nga mikantat karon sa tibuok kalibutan. That's why ang Dios takos gyud niya atong pasalamatan kay siya ang nagapanalipod kanato gikan niya ng tanan. So ning kagabion mga igsoon, padayon kita ug ako nahangyo kaninyo nga muduyog kamo kanako sa pipila ka gutlo ingon nga kita magatuki sa pulong sa Dios ning atong programa nga The Word of Truth. So ning kagabion mga igsoon, magahisgot na usab kita sa pulong sa Dios. Ingon nga alagad sa Dios o naninguha nga mahimong alagad sa Dios. Tungod kay mao kini ang atong kinabuhi ug importante alang sa atong kinabuhi nga mahimo kitang nga kahimutan sa Dios ingon nga iyang mga katawhan. So kagabi nagisgot kita may tungod sa minister's ministry or the ministry of word. So mao kani nga ang matag usa ka mga kanang alagad sa Dios, nagaalagad sila pinaagi sa pulong sa Dios. Tungod kay kung imong tugkaron unsa ang pulong, kinadakuan broad gayon ang pulong. Kung imong pagatugkaron tungod kay nagatug-an ang Biblia, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. So perting pagkalapara kaayo sa maong pulong nga maoy ilang gimantala og diha sa maong pulong nagaalagad sila sa Dios. Sa dako kaayo nga sugo sa Dios Ginoo nga sa dihang lakaw sa tibuok kalibutan iwali himuang tinun-an ang kanang kanasuran ang aron sa pagpamautismo og ang mutuo og ang magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Gipalakaw ang tanang mga katawhan niya tibuok kalibutan aron lang sa pagpamatuod sa maong pulong nga ang Dios na kahigugma kanatong tanan. Praise God. Salamat sa maong mga pulong nga niabot kanato karon nga nagapahibalo kanato nga bisan taliwala sa
pagkamasalaypon sa tao, taliwala sa mga daotang buhat sa tao, ang Dios adunay dunapay Dios nga naninguha alang sa matag usa nga makakabot untat sa paghinuso. Nga ang tanan iyang gilukat, iyang gipakamatyan, giula niya ang iyang dugo ngadto didto sa cross sa Kalbaryo. Ingon nga lukat sa tanang sala sa mga katawhan. Ang maong kalibutan nga iyang gihigugma dili ang butang sa kalibutan. Ni ang tanang butang nga naas nga makita nimo kundili ang maong butang, mga igsoon. Mao kana ang kalibutan, mao kana ang mga katawhan. Mao na ang iyang gitinguha nga maoy iyang mahimong mga katawhan o mahimong niyang mga alagad. Aron ang iyang pulong mo ang abot sa bisan asang dapit tibuok kalibutan. So ning kagabion nga ni atong gihisgutan mga igsoon, hantod karon ang iyang pulong niabot dinhi sa atong nasod o sa bisan asa o karon perting dalian na kay moabot ang pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios ana-ana sa imong kamot. Ngano? Tungod kay kun naa kay cellphone, pinaagi sa text messages, pinaagi sa pagtawag, pinaagi sa video call, pinaagi sa internet. Ang pulong sa Dios imong mabasa, madungog o makita nga naagyod naa sa imuhang kaugalingon, nadala-dala nimo. Mo ning karong panahon na mga igsoon, nagaingon ang Biblia mo abot ang panahon nga mga panahon nga malisod ning atong kapanahonan karon. Apan anaa usab sa kasayon. Ngano tungod sa tungod sa mga technology nga niabot sa atong kapanahonan karon. Grabe ka advance ang mga technology nga niabot sa atong kapanahonan karon. Sa una wala. Sa una sa line of 1980s, pagsara kay nagbaton og telepono, landline. Pag-abot sa 90s, early mid-90s, wala pa kaayo naggamit og cellular phone. Wala. Diha na sa pagduulay na mutungtong ang 2000, year 2000, diha na ang analog nga cellular phone. So hantod karon nagkaanam nga ang atong tawagan atong makita face to face. Imagine iyon ni ana ang kasayon nga gihatag nga teknology sa atong kapanahonan karon. Pero nganong moabot man ang mga panahon nga malisod tungod sa taras sa mga katawhan. Mao kana nga tungod sa taras sa mga katawhan, wala nay pag-ila, wala nay gugma, kundili nagmahigugmaon na sila sa ilang kaugalingon. Walay batasan, walay pagtahod, walay daghan mga madali-dalion, mabudhion. Naa kana sa gipanagna ni Apostol Pablo diha sa kaulahi ang mga panahon. Moabot ang panahon nga malisod. Mao na nga ning atong kapanahonan karon mga igsoon, anaa kini ang mga malisod gani tungod sa mga buhat sa tao nga ang mga environmentalist sige na og pahimang na tungod kay walay undang ang pollution nga tungod sa buhat sa tao o tungod sa industriya. Nahimo nga ang ozone layer nabuslot na. Mao nang nagkuan sila nga dunay climate change.
So, may gani kay climate change ra. Ang lisod anak mga igsoon kon ang ato nagyod nga kinabuhi or ang atong panahon nagyod i-change na sa Ginoo, wala nay kaluwasan alang sa panahon. Kay moabot gayud kana nga panahon nga ang kaluwasan alang sa mga katawhan o sa mga hintil pagasiraduan sa Dios. So, ning atong kapanahonan karon open pa ang atong kaluwasan ingon nga wala pa moabot ang insaktong gidaganon sumala sa giingon ni Apostol Pablo sa Roma 11:25 nga hantod nga moabot ang insaktong gidaganon sa mga hintil. But pasabot wala pa mga igsoon moabot sa insaktong gidaganon sibo sa pagbulutan sa Dios. So, atong paningkamutan nga makarga kita ni anang gidaganon sa mga hintil nga makakabot sa kaluwasan tungod kay wala pa moabot ang insaktong gidaganon. So, doon na pa'y daghang chances nga gihatag sa Dios kanato. So, kung moabot na ang panahon nga ni ana nga kalisdanan, wala na chance pa nga makabot nato ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Ngoni nga naing kagabion mga igsoon, nagahisgot kita nganong aduna may mga magwawali nga naning kamot nga ang pulong sa Dios mapaabot sa matag usa ka katawhan tungod kay mao kana ang sugo sa Dios. Ngano ang mga magwawali nagatudlo man pinasikad sa pulong sa Dios tungod kay mao kana ang sugo sa Dios nga himuong tinun-an ang tanang kanasuran. Nga pagatudluan og himuong tinun-an. So, mao kana ang gihimo sa mga magwawali nga sa atong kapanahonan karon bisan asa nga nasod ana-ana. So, mo ni nga bisan gani ang uban nga nasod sa una nga istrikto kayo nga dili nag-deny gyud sila nga ilag yung gidinay ang pulong sa Dios apan karon duna na. Tungod kay pamaagi kini nga ang pulong sa Dios mulukop entero kalibutan. So ning kagabion mao kini ang atong gipadayon nga sa nangaging gabi nga nagahisgot kita unsa ang pulong ministry nga nagakailugan sa kuan kini sa Greek word sa pinulungan nga mao ang diakonia. Diakonia ang definition niya attendance as a servant, office and duties. So ministry means the office, duties, or functions of a ministers. So, ang office is a position of respect. Sa diyang iyang gipunit mga igsoon, ang bitin nga iyang giitsa nahimong balik sa iyang balik nga nahimong sungkod. So, wala pagyapon siya makontento. Ang Dios nag-ingon gyapon kaniya, ala isuksot ang imong kamot nga tuong ngadto sa imong dughan og sa pagkahubot pa niya ang iyang kamot bisan la. So ingon ni ana kagamahanan ang Dios nga nagsugo kang Moses og ang maong Dios nga nagsugo ni Moses nga iyang gialagaran mao kanang Dios nga atong giilang nga Dios karon nga nag-ingon ang Biblia, siya mao ang Alpha ug ang Omega. Siya ang nauna ug ang nauli. Siya wala mabalin. Siya kahapon, karon ug sa umalabot. So walay lain nga Dios gawas lamang kaniya. Mao na nga ang atong pundasyon sa maong buluhaton alang sa pagpalapad sa gingharian sa Dios. Mao siya ang Dios ug dili sa atong kinaugalingon nga kahimuan. Kaya nag-ingon ang Biblia, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon sa labutan, sa imong kaugalingong kakayahan, tungod kay ang Dios siya ang
siya ang manggialamon, labaw manggialamon. Siya ang magbubuot og labaw magbubuot gyud sa pananglitan. Mao ni mga igsoon nga ning kagabion mao kani ang atong i-continue sa pag-istorya o sa atong hisgot niini karon. So ning kagabion sa diyang magapadayon kita atong patalinghugan ang pulong sa Dios nga atong pagabasahon diya sa atong key verse nga mao ang 2 Timoteo 2:15. Ang kamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa katauhan. Amen. Dalaygon ka mahan sa walay katapusan. Lord, salamat din kagabion sa imong kaayo sa matayo sa kanamo. Ginoo, dalaygon ka nga ikaw nagapadalangin kanamong tanan nga nagapadayon ang imong gugma sa matago sa kanamo. Ginoo, salamat din kay gayunan nga imong gihatag kanamo karon. Aron ang matag usa kanamo magaabot ang og madungog na mog madawat ang imong pulong nga nagdala sa kabag-uhan og kinabuhi nga kinabuhing dayon nga imong gitanyag dinhi sa matag usa. Tabangan mong matag usa kanamo amahan nga kami makasabot sa imong pulong, ablihan mo ang among salabutan ug haptagan mo kami sa mahait na panabot nga bisan pang mga tinagong butang nga imong ipadayag Ginoo nga kini tataw og tin-aw alang sa among pagsabot tungod sa imong kaalam nga imong ihatag kanamo. Dalaygon ka Lord nga ang imong gaho magalihok sa matag usa kanamo karon nga bisan niadtong mga katawhan nga nagapatalinghog ni imong aning maong programa imong hatagan sila sa dugang kaalam kay balo Ginoo nga ang pulong nimo mupilit diha sa ilang alimpatakan ug matago dinhi sa ilang kasing-kasing aron ang imong pulong mahimong maayong binhi nga moturok diha sa tagsa ka kasing-kasing aron ang mga katawhan makahimo nga sila mangahimo nga imong mga alaron. Dalaygon ka Lord nga magatabang ning kagabion ug salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So kagabi mga igsoon nagahisgot kita sa atong gibiyaan nga maong bersikulo nga atong gibasa didto sa unang Timoteo 5:21 nga nagaingon dito sa tubangan sa Dios og ni Kristo Jesus og sa pinili nga mga manulunda. Ako magatugon kanimo sa pagtuman niining maong mga sugo sa walay bisan kinsa nga imong palabihon sa pagbuhat nga walay pagadapigan. So kini mga igsoon usa kapag panumpa o usa ka panumpa yun nga tungod sa ngalan sa Dios sa tumbangan sa Dios nga kinahanglan nga ikaw usa ka ministro magabuhat ikaw sumala niini pinaasikad sa imong bulaton nga wala gayoy palabihon or walay pagadapigan. Kay ingon ni ana ang Dios nga naggahatag kanatong tanan sa maong grasya nga iyang gipaabot ngadto sa tanan walay pili madato mapobre matiumawa or unsap gitawag sila sa Dios. Kitang tanan gitawag sa Dios. Ang mutuo lamang, ang mudawat lamang, ug ang matinud-anon nga moalagad sa Dios, mao lamang ang iyahang maluwas. Tungod kay mao man kini ang gikinahanglan alang kanato nga kinahanglan gayud kita magmatinuohon sa pulong sa Dios. So ang mga ministro nagkinahanglan usab sa ilang pagwali nga magapadapat nga sa walay pagpili ug walay pagadapigan tungod kay mao kini ang gikinahanglan alang sa tao. Mao na nga nagaingon diri sa Ecclesiastes 9:11 nagaingon diri
9:11. Ako mibalik og nakakita ilalom sa adlaw nga ang lumba dili man alang sa matulin, ni ang gubat alang sa mabaskog, ni ang tinapay alang sa maalam, ni ang mga bahandi alang sa mga tawo sa kaybalo, ni ang kaluy alang sa mga tawo nga batid, apan ang panon og higayon mahinabo kanilang tanan. So aduna gayoy pagbulutan nga gikan sa Dios. Ako mibalik og nakakita ilalom sa adlaw nga ang lumba dili man alang sa matulin. Kining atong lumba nga giapilan mga igsoon, mo kini ang gitawag nga endurance. Lumba nga naa ka sa sa paglahutay. Kay kung wala kay paglahutay, ang giingon ni Ginoong Hesus nga ang mulahutay hangtod sa katapusan maoray maluwas. So kung dili ka mulahutay, paspas kaayo ang imong tulin sa bag-o ka pa, apan sa wala pa moabot ang tunga ni tirik na wala gyapon sila. Miabot ang bagyo nga maong pagsulay, wala na tungod kay nga naman nawala ang imong gana. Dili sa ingon nga kinahanglan nga ang atong pag-alagad kining lumba nga atong giapilan matud pa ni Apostol Pablo sa Corinto nga bisan ni ining maong bangga nga usara ang makaangkon sa korona. Apan kining atong bangga nga langit no, kitang tanan ang makaluhutay makadawat sa maong ganti nga mao ang kinabuhi nga dayon. So mao ni mga igsoon nga diha ni ining atong pagpangalagad dili kini ingon nga patulinay kun dili ang atong gikinahanglan usab nga ang atong pag-alagad sa Dios kinahanglan makasubay kita sa lagda o sa lapid sa atong ginaapilan nga lupa. Tungod kay doon na tayo rules, mao ang atong balaod, mao ang pulong sa Dios. Ang atong pagasundon, mao ang dalan sa Dios. Nga mao ang atong buhaton, mao ang pagpuput ngadto sa dayong kinabuhi. Mo'y giingon dito ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Nga mao kana ang kamatuoran nga atong kinahanglan nga makabot aron makakabot kita, makapanag-iya kita sa maong kagawasan gikan sa katalagman nga mao ang eternal. Di yun na yung katalagman, kundi silot na yun na nga wala na pagkabakwit. Mao ni mga igsoon nga ning atong pagpaningkamot alang sa atong pagpangalagad, kinahanglan nga aduna gid kitay focus diya atubangan sa Dios. Tungod kay kinahanglan alang sa matag usa nga aduna gayoy matod pa ni Apostol Pablo, ang usa ka magdadudula nagabatasan sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Nagabatasan, dunay self-control. So ngun anak manggod kay kung duna kay palabihon, duna kay pagadapigan, wala kay pagpugong sa imong kaugalingon. Sa diyan ikaw nag-alagad sa Dios. Gikinahanglan nga anaan pagpugong sa kaugalingon tungod kay ang pulong sa Dios nagatug-an nga wala gayon ikay pagadapigan. So buot pasabot ang tanang tao gikinahanglan nga imong pagasugidlan. Praise God. Mao na nga kinahanglan usab kanato nga ato kining masayran alang sa matag usa. Nga kining atong pag-alagad nga diha sa gitawag og the nature of ministry is service, not being served. Mao man ni
Nga kagabi atong gibasa dito sa 20:28 sa Mateo nga kinsa katong gusto mahimong hawod, kinahanglan nga mahimo siyang sulugoon sa tanan. O kinsa katong gustong mahimong dako, kinahanglan nga mahimo siyang ulipon sa tanan. Mao ni nga nagaingon si Ginoong Hesus tungod kay nagaingon siya, dili kini mahitabo kaninyo. Nganong nakaingon man siya nga dili kini mahitabo kaninyo, nga nagaingon siya, apan gitawag sila ni Hesus ngadto kaniya, ug mingon siya kanila, kamo nasayod nga ang mga punuan sa mga hintil na nagpagkaagalon ngadto kanila, ug ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. So, kung imong sabton ang pulong nga giingon ni Ginoong Hesus, address ngadto sa mga hintil, ug ang hintil walay labot sa katilingban sa Hudiyo, walay labot sa katilingban sa mga Kristohanon. Ang hintil mo katong gipakasama sa iro, ug walay labot sa giandam sa Dios. Apan kaan kining mga hintil, tungod kay wala man sila kahadlok sa Dios ug wala man sila magsunod sa Dios, mo ni gitawag niya dire. Apan gitawag sila ni Jesus ngadto kaniya, ug mingon siya kanila, ang iyang mga apostoles, mingon siya kanila, kamo nasayod nga ang mga punuan sa mga hintil, mga punuan, ang mga punuan sa mga hintil na nagpakaagalon ngadto kanila. Unsa na nagpakaagalon? Nahimong amo, nahimong boss ang maong ilahang mga punuan. So diha sa maong namunuan sa mong katilingban, mo kana ilahang agalon, mo kana ilahang amo. So baton pa niya ni Kristo, og ang ilang mga kadagkuan, mga mo silbing leader nila, mo ilang mga sa atong katilingban karon natin gitawag og barangay captain, og duna pod kitay barangay chairman, unya puro leader. Unya diya sa puro leader na pod siya ang ilang chairman diya mao ang kagawad, barangay kagawad nga maoy puro chairman diyang dapita. So yun na ang maong pagkaistorya ni ini. So nagaingon ang Biblia, og ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. But pasabot mo'y silbi ilahang dako. So nagaingon si Ginoong Hesus sa 20:26, dili kini mahitabo kaninyo. Dili kini mahitabo kaninyo. Inuno bisan kinsay gustong magdako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. Mainyo siyang sulugoon. O bisan kinsay gustong maghawod kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. So mao ni giingon dito sa ato ang pagtulunan nga ang ikaduha nga sa ato ang giisgutan, the nature of ministry is service, not being served. So gikinahanglan nga ikaw gayot, kay ikaw man ang nagdala kanila ngadto sa pulong sa Dios o sa tiilan sa Dios, kinahanglan ikaw ang mag-alagad kanila o dili ikaw mo'y ilang alagaran. Maingon nga si Ginoong Hesus matud pa sa 28, maingon nga ang anak sa tawo miani dili aron siya pag-alagaron, kun dili sa pag-alagad o sa paghalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Wala mo ani si Ginoong Hesus aron siya pag-alagaron sa iyang panahon, kundili siya ang iyang kaugalingon, siya ang mialagad ngadto sa mga katawhan. Mabitaw nga niabot sa bisan asa, nagapangayo siya mga masakiton, nagbadnaw siya patay.
Bisan unsang klase sa nayawaan iyang giayo. Tungod kay mao kana ang iyang pag-alagad, mao kana iyang ministry. Og siya nagatudlo sa mga iyang mga disipulo ug sa iyang mga apostoles. Iyang gitudloan o gitrain niya. Tungod kay mao kana ang iyang gikinahanglan nga makakat-on ang maong mga katawhan. That's why iya silang gialagaran. Wala siya magpaalagad. Matod pa nga dili kini mahitabo kaninyo, ingon nga kita maingon sa mga hintil. Maingon sa mga hintil. So, unsa mga hintil walay Dios. So, doon na kinidaghan karon nga naagyapon sulod sa maong katilingban sa mga Kristohano. Tungod kay dagko naman og mga katungdanan, sila nagpakalabaw og dili na makahimo nga mahimong sulugoon alang sa tanan. Nga naman. Magparespeto tungod kay doon na siya katungdanan. Wala siya masayod nga mao ang iyang katungdanan, mao kana ang iyahang obligasyon o responsibilidad. So, unsa ang iyang katungdanan, mao kana ang iyang obligasyon o iyang responsibilidad. Mao kana ang iyang office, ang iyahang doon na siya mga duties alang sa pagtuman sa iyahang katungdanan. Mao ni mga igsoon nga wala kini masabot sa uban tungod kay ang mga kadaghanan gud naninguha nga mahimong dako aron sila mao'y mahimong maalagaran. Og ang uban usab naninguha nga mahimong dako mao maninityor sa tawo dinhi sa kalibutan. Maninguha nga mahimong dako aron mahimo nga mailado o mainila tungod sa maong iyang katungdanan. O sa diyang makabot na niya ang iyang katungdanan, iya gyud kana nga panggaon nga dili gyud kana mapanamastamasan tungod kay kanang maong iyang ngalan nga nagupot sa mong katungdanan, ang apelyido na mao na ang garbo. Mao na. So, mo na nga mahimo nga dili na ikaw mahimong magpaubos. Tungod kay naa na ka sa imuhang katungdanan, naa na ka sa ibabaw. Pero wrong di ay. Tungod kay si Ginoong Hesus, bisan pas mga tiil sa iyang mga apostoles, iyang gihugasan. Ingon nga maoy panag-ingnan nga pag-aawaton alang sa tanan. Nga bisan siya maoy pinakalabaw, minaog siya ngadtos pinakaubos og iyang gihugasan ang mga tiil. Buot pasabot anaa ang iyang pagkamapainusanon. Praise God, mao ni ang gikinahanglan alang sa matag usa. Og mao kani ang gikinahanglan usab nga atong pag-aawaton. Tungod kay mao man kini ang gipasunod sa Dios dinhi kanato. Ingon nga mga ministro, mga alagad o mga magwawali sa pulong sa Dios. Mao ni mga igsoon, daghan kaayo ang angay nato ang responsibilities. Kita man ang maong gihatagan o gipiyalan niini. Kay ang ministro mao man na ang mga piniyalan. Gisaligan, gipiyalan o gisaligan. As a steward, we are responsible to manage of what things received from God according to His desire and purpose. Ingon nga mga maong piniyalan. So, nagaingon dito sa unang Korinto 4:1, as a minister of Christ and a steward of God's secret or mysteries of God, mao kana ang iyang gihimo nga
pagpamatuod ni Apostol Pablo, pagaisipon sa mga tawo nga kami ministro ni Kristo o piniyalan sa mga tinagong butang sa Dios. So, mo ka na ang angay natong pagbuhaton mga igsoon. Tungod kay kung dili ka na nato buhaton o kana atong dili nato asundon, mahimo kita nga kitaray mibunggo sa atong pag-alagad sa Dios. O ang pangutana, nasunod ba nato ang kasuguan nga gihatag sa Dios dinhi kanato? Muna ang dakong pangutana alang sa matag usa. Matod pa dinhi sa Hebreo 9:6. Sa nahimon na kining maong mga pangandam sa ingon nga paagi, ang mga saserdote sa kanunay na nagsulod sa tabernakulo nga pangunahan sa tuman sa ilang mga katungdanan sa Dios nung pagpangatiman. Ang katungdanan nga mao ang Dios nung pagpangatiman. Ang mga saserdote mo kana ang sulugoon sa mga katawhan. Sulugoon unsa ang saserdote sa unang panahon, sa atong kapanahonan karon. Mao kana ang mga ministro, mao kana ang mga magwawali, mao kana ang mga mga pastor or unsa pang mga alagad sa Dios. Ang ilang giatiman mao ang mga katawhan nga magadala sa ilang halad ug sila ang magdala ngadto, maga-offer didto og mosulod didto ang labang saserdote sa the most holy place nga magadala sa ilang halad, sa dugo sa ilang halad. Mao ni nga ang mga saserdote ang ilang pagpangandam mao ang ilang katungdanan, mao ang pagpangandam sa Dios nung pagpangalagan. Ingon niini ang mga alagad sa Dios or ministro. Dios nung pagpangalagan, dili tinawhanon nga pagpangalagan, dili ginarbuso nga pagpangalagan, kundi Dios nun nga pagpangalagan. Ingon nga pinilan og adunay mga katungdanan og responsibilidad diha sa Dios nung pagpangalagan. Mao ni nga the nature of ministry is service, not being served. So kung dinhi sa tuwa karon, kung aduna na gani tay mga kuan, halang do na kita. Maingon na yadayon ta nga doon na natay mga request nga angay na to mga kuan dili na mao mga igsoon. Tungod kay ang pagpangalagad nato dili sa tinawhanon nga pagpaburot or pagpinagarpar nga atong pag-alagad sa Dios, kundi mag-aalagad kita diha sa Dios nung pagpangalagad. Dios nung pagpangalagad. Mao ni nga ding atong kapanahonan karon, gikinahanglan usab sa usa ka ministro nga magabuhat usab siya sadya sa Dios nung buluhaton og sa Dios nun nga paagi, dili sa tinawanon nga pamaagi. Kay sayod na kita kung unsa ang tinawanon nga pamaagi. Matud pa ni Apostol ni Santiago, ang tawhanon yutan-on yawanon. Mao na kana wa na lain ang definition. Basta gani tinawanon nga pamaagi, yutan-on, but pasabot yutan-on kalibutanon. O kung kalibutanon kana yawanon. Tungod kay ang kalibutan giangkon nga iya sa yawan. Kay unsa man ang kalibutanon, ang giingon sa unang Juan nga ang maong kalibutanon nga butang, mao ang pangibog sa mata, pangibog sa unod, o paggarbo sa kinabuhi. Kung ikaw anaa na sa paggarbo sa kinabuhi mga igsoon, wala na kay igsuon, dili na ka mag-ila, wala na ka
ila o ginikanan tungod kay ang imong pagpagarbo maoy mihari sa imong kasing-kasing. Sayang ang imong pagpangalaga. Mao ka na ang maigo sa taras sa kapanahonan. Unsa ang taras? Kung imong atong sublion ang taras sa mga katawhan ng kaulahi ay mga panahon. Nagaingon diri mga igso. Ang taras sa tao apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Versikulo 2, kay ang mga tawo unya magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Unang-una, magmahigugmaon sa ilang kaugalingon. Wala na mahigugma siyang isayingson. Wala na mahigugma siyang ginikanan. Wala na mahigugma siyang silingan. Wala na mahigugma sa usag-usa. Ang iyang gihigugma, ang iyang kaugalingon. Oh. So, nag-iyon din sa mga hinapi. Magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Mga hinapi. Hinapi. Unsay but pasabot hinapi. Gusto halos tanan ang iyang una-una kwarta nga mabisan unsang paagi madinautan or mamatarong basta kay makaangkon siya kwarta, makakampot siya kwarta, mangilad man siya, manglimbong man siya basta kay mangwarta siya. Wala siya balaod alan siyang kaugalingon nga balaod nga gihuptan nga gikan sa Dios kundili ang iyang kaugalingon nga naman duna siya kaibog sa unod. Pangibog sa unod. Kini hinapi pangibog sa unod ka. Kay kung ikaw mahimo ng kwartahan, mahimo ng sapian, naadayon ang garbo sa kinabuhi. Mao niya tigpagawal. Tigpagawal, unsay tigpagawal? Hilabtanon. Hambugiro. Mapaytason. Hambugiro. Dili makahimo og makahimo kas pagpaubos kun dili tuan nagyud ka permis taas. So kung sa English sa Tagalog pa yabang. Tigpagawal imbog tampalasan. Wa na ko katugkad kinin tampalasan. Og masukihon sa mga ginikanan. Ngano, nagmahigugmaon naman sa isang kaugalingon. Kung ikaw na higugma sa imong kaugalingon, ang imong kautanaw sa imong kaugalingon, ikaw na insakto. But pasabot, anaan nimo ang gitawag og self-righteous. So, nahimo na ka nga nagmatarong kas imong nagpakamatarong kas imong kaugalingon. Walay igabalos, buot pasabot, bisan na lang sa maimong nauna-una kung unsa ang imong kagahapon o unsa ang imong naangkon karon nga gikan sa kagahapon, wala nimo makita ang kaayo sa mga katawhan nga imong nakahimo sa pagtabang kanimo. Ngano imong gikwinta nga ikaw ray naningkamot alang kanimo. Ngano? Self-righteous. Nagmaygugmaon sa kaugalingon. Walay igabalos. Giyan natabangan apan walay nakita alang kaniya nga walay tabang. Tungod kay wala niya kwintahan nga tabang, tungod kay ang iyang gikwinta naningkamot siya. So, angay nimo kwintahon kung unsa disa kagikan. Unsa ka kaniadto ug unsa ka karon. Kinsa ang tawo nga imong gisandigan, kinsa ang tawo nga nitabang kanimo, kinsa ang tawo nga nakahatag kanimo kaayuhan. Kinahanglan magahatag usab ka gratis. Kanang gitawag sa English bitaw nga gratitude. Kanang gratitude mga igsoon. Gift mangguna, isip halipay kanimo ngadto sa tawo nga nakahatag kanimo og kaayuhan og maayong buhat. Pero kay wala naman kay igabalos, wala naman kay masukihon man kas ginikanan mismo sa ginikanan. Dili gihapon. Hinapi naman ka kay ang imong una-una puro naman sapi. Ang tanang butang dining kalibutan sapi day naglihok niini.
o wala kay sapi, wala kay hustisya. Sa tubangan dinhis kalibutan. Kamusta og adto ka sa tubangan sa Dios? Madala ka ang imong sapi aron imong i-bribe ang Dios nga ikaw pagamatarungon pagyapon. Mao ni mga igsoon nga kung dinhi ka, hayahay ka. Pero kung adto ka sa atubangan sa Dios, ang pangutana, nag-ingon ang Biblia, bisan pag maangkon nimong tibuok kalibutan. Maangkon nimong tibuok kalibutan, dili mapuslanon o dili mapuslan. Kung kalaglagan sa imong kalag. Although hayahay ka dinis kalibutan. Kinaangkon nimo ang tanan nimong pangandoy apan mag-unsa man sa katapusan tuwa kas kalaglagan. Nagaingon ang Biblia, adunay dalan nga daw matarong sa usa ka tawo. Tungod kay kana, nindot nga dalan tungod kay naa ang pagkayahay. Apan ang katapusan niya na kamatayon. But pasabot, dalan nga nagpalihis sa imong kinabuhi. Taliwala sa kadagaya. Mao ni mga igsoon, nagaingon, walay igabalos, dili Dios nun. Dili Dios nun. Wala na'y gawi nga Dios nun. Bisan sa sinultihan, dili na nimo makita o dili na nimo madungog o dili ka maka-identify pinaagi sa imong pagpamati nga kanang tawhana nga nag-istorya bisag dili ka kita. Makaingon ka wa may Dios ang iyang pulo. Unsa rito siya? Alagad sa Dios, ministro sa Dios, pero wa may Dios nga makita na madungog na to. Dili Diyos nun. Ha? Walay pagbati sa paghigugma, bot pasabot. Didma. Walay pagbati sa paghigugma. Walay pagbati. Unsay paghigugma? Unsay gugma? Ha? Ang gugma mo'y pinakadakong butang sa tutulo nga gisgutan dito na Pablo sa Crete. Pagtuo, paglaom o gugma. Ang dako ni anak mao ang gugma. Ngano man, kay bisan pag gitagud-taguron o ihatag nimo imong kaugalingon o atagud-taguron o wala kanay gugma, wala kanay kapuslanan. Taphaw ang imong paghatag. Muna. So, mo ni mga igsoon nga ato kanang kinahanglan masabtan. Ha? Walay pagbati sa dili malukmay, but pasabot, gahi o balatian. Tig butang-butang, bisan walay sala, imong hatagag sala, kay tig butang-butang. Oh, bisan walay dautan nga sugilanon, imong hatagan og sugilanon ngano, tig butang-butang ka. Address ni dili ni address sa mga tao nga naa sa gawas, kun dili ang gisulatan niya ni ang mga katao nga mga nag-ila og Dios. Oh? Nangalagad kunuhay sa Dios. Walay pagbati sa pagigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon. Buot pasabot, nagpatuyang siya sa iyang daotang magkinabuhi. Dili maayong kinabuhi. Dili maayong pagkinabuhi at tubangan sa Dios. Nya mabangis, isog, dili mahigugmaon sa maayo. Buot pasabot, ang tanang dautan mo'y iyahan, mo'y iyang gigugma, mo'y iyang pirming gibuhat. Ang tanang sukwahe sa maayo, mo'y iyang gibuhat. Kay dili man mahigugmaon sa maayo, mabudhion, buot pasabot. Ikaw maing ikastorya, pero ikaw di ay ang mubudhi ra gyapon. Maayong ikasabot, pero ikaw ra di ay ang matud pa sa termino sa atong kapanahonan karon, musumarino, mo double cross.
Oh, nga naman, traidor ka, mabudhion ka, sama ka kang Judas. No? Mauni nga mga taras napa madali-dalion. Dili walay pagpugong sa kaugalingon. Kay ngano madali-dali, walay pagbalanse kun dili madali-dalion. Tig paborot nga naigugma sa kalipayan inay sa Dios unta Ginoo. Puro lang kalipayan. Nga naman, tungod kay anaa ang pagpatuyang. Naa ang mga kanang gitawag kalipayan, pleasure. Oh, pleasure. Matod pa sa muto sa uban, nga naa din ni sa kalibutan, nga magpahimos na live life to the fullest. Oh, nga naman, tungod kay paimusla na tong kay gayunan samtang na pa. Kay kung mamatay ka na, di namamatay na lang gawa makakatilaw niya na, dili ingon niya na. Ang giingon sa atong gibasa, ang lumba nga atong dili lumba sa matuling. Ha? Dili lumba, tulog karon nga pulong ang gihatag ni Haring Solomon sa Ecclesiastes. Mao ni mga igsoon, na og imong basahon ngadto sa 4 sa 5 nga nagapanghimakak nga nagabaton sa dagway sa tinuan apan nagapanghimakak sa gahom nini likayi kining maong mga tawana. So mao kini nga gihatagan ta og instructions sa Dios nga ang maong ministry, ang maong buluhaton, ang kinaiyahan niini alang sa mga magwawali, sa mga ministro, pastor, sa bisan unsang alagad sa Dios, nga ang nature gayud niini sa atong pag-alagad sa Dios, kinahanglan nga kita mag-aalagad ug dili kita ang pag-aalagaran. Ano man, tungod kay mao kana ang imong katungdanan, mao kana ang imong responsibilidad, ingon nga magwawali, ingon nga pinialan sa Dios. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan na alang sa matag usa kanato, kay kini niya kun dili kini nato masabot nga ingon di ini ang atong pamaagi, ingon nga usa ka ministro or pinialan sa Dios, ang imong yunahuna dili gayod mainsakto sa balaang kasulatan nga mao ang pulong sa Dios nga mo'y nagahatag kanatong instruction. Mao man gituga man ang pulong sa Dios nga mo'y maghatag instruction kanato. Oh. So mo ni mga igsoon nga ato kining kinahanglan nga masabtan. So ang katulo, the motive of for ministry. The motive for ministry is love. Gugma ang motibo niya ni. Ang motibo sa atong maong pag-alagad, sa atong ingon nga sa atong pagbuhat, buluhaton, nga mao ang gugma, not money or power. Ha? The motive for ministry is love. Ikatulo ni, una, the foundation of ministry is God, not in a professional skill, onya, but in character. The nature of ministry is service, not being served. Ang ikatulo, the motive of ministry is love, not money or power. Kinahanglan ang gugma, dili sa padaganay ang atong pagkuan. Ngano? Kay kun pinaagi sa pagdinaganay ang atong pag-alagad, mo na nga pinaagi sa kwarta, tangayon na to ang mga tao. Dili po pinaagi sa kinising-kasing mag-alagad ang tao tungod kay naaman sa gitangay nga mao ang kwarta. Oh. Kung dili
atong hatagan ato silang padaygan kung unsa kadako ang gugma sa Dios ngano nga gitawag ka sa Dios ngadto kaniya aron ikaw nga mahimong alagad anak sa Dios ug pinili. Dili nato hatagan ang mga katawan nga hatagan siya og kwarta. Pailon siya nato nga kini ako mao kini. Aron ang tawo muhanga nimo ug musunod kanimo. Sa Ginoong Hesus wala magbuhat niya. Praise God. Wala si Ginoong Hesus magbuhat niya na mga igsoon. Kundili pinaagi sa iyang gugma, iyang gibuhat ang iyang pagministry dinhi sa kalibutan. That's why nag-iingon siya, ang anak sa tao may anhi aron sa pag-alagad dili ingon nga pag-alagaron. Oh. Bisan ngadto sa kamatayon ingon nga lukat dyanto sa tanan. Mao ni mga igsoon ang atong di kinahanglan sa matag usa nga masayran nato ingon nga kita naninguha nga mahimong alagad sa Dios. Gugma. Kung walay gugma, walay kalinaw. Kung walay gugma, walay makita nga pagbati sa usag-usa. Nga naman. Na ang panagbingkil, ana ang panag-away, ana ang kagubot kung wala ang gugma. So, mao ka na ang motibo sa atong ministry. Ang gugma sa Dios mo'y mag-airal sa matag usa ka nato. Kay mao ka na ang gugma nga mo'y nagabugkos ka nato sa hingpit nga pagkaangay. Mag-iingon Apostol Pablo nato sa Efeso. Gibugkos kita diya sa gugma. Pinaagi sa hingpit nga pagtungod diya sa hingpit nga pagkaangay. Nyon tungod kay kinsa ang gugma. Ang Dios gugma mga igsoon. O kining maong atong ministry, o kining atong pag-alagad, pagpangalagad, sa atong pagpamuhat diya sa buluhaton, ang atong gibandilyo, mao ang gugma sa Dios, alang sa matag-usa. Hallelujah. Mao ni mga igsoon ni kagabion. Kinahanglan nga ato kining masayran. Tay sa atong kapanahonan karon dunay daghang naninguha nga makakabot diha sa pagtubo sa kaalam o kay balo diha sa pulong sa Dios. Apan kinahanglan nga ato kining himuon nga kita ang example matud pa sa atong ibasa dito sa Timoteo kagabi nga pinaagi sa sinultihan, sa gawi, pinaagi diha sa gugma, pagtuo o pagkaputli. Kita mahimong panag-ingnan. So, kung dili kita mahimong kapanag-ingnan yan ng mga iso, unsa man ang dangatan sa atong paghimog pagpamungat diya sa buluhaton sa Dios. Dili man ni ato kuan kanang kalibutan nga managsuon nga ang ato padaghanay ingon nga aron daghantang nga kausa aron kun si bisan kinsa ang mohilabot nimo daghantang mutabang kaniya. Ang Dios mo'y atong magkatabang. Si bisan kinsa ang pangilabot nimo, ang Dios atong masangpit nga mo'y atong magkatabang. Dili sama sa ato ang ining gitawag og mga kalibutanong grupo nga gitawag og brotherhood. Naay gitawag og neighborhood. Muna nga aron dunay makahimo sa pagtabang kanimo kung ikaw manginahanglan ang atong dalangpanan, atong gikanta, atong gisinggit panahon nga kita mag-awit. Nagaingon dalang panan ka o Dios, dalang panan ka. Ang dalang panan na to ang Dios. Nagaingon siya, nagasaad siya kanato
tawgon mo ako ug ako magatubag kanimo og magapakitag dagkong mga butang nga liso og wala nimo hibaloy. Mao ni mga igsoon nga kung kita magsaligta sa atong kwarta ug sa atong gahom, mawala ang pagsalig nato sa Dios. Mao ni nga ang atong motibo mao ang gugma sa Dios nga atong ipalili, atong itanyag ngadto sa mga katawhan. Kaya og pinaiging yun ana ang kalipay sa Dios di ana. So matun pa din sa Roma 5 Roma 5:5 nagaingon sa dinhi Roma 5:5 nagaingon og ang paglaom dili mapahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man ngani sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Og ang paglaom dili mo pahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gikahuwad man nganhi sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Muna nga ang gahom sa Dios, ang Espiritu Santo nga gihuwad kini kanato nga lipuyo dinhi kanato, mao kana ang gugma kay ang Espiritu Santo mao kana ang Dios og ang Dios Espiritu og ang Dios gugma. So mao kana ang gikinahanglan nato nga angay natong i-share ngadto sa uban. So ni kagabion mga igsoon, mapasalamaton ako dako sa atong Ginoo nga kita nakahisgot na usab og dugang sa atong pagtulunan karon. Ingon nga kita nagapaningkamot sa pag-alagad ngadto sa Dios. Nga nagapaningkamot kita nga mabuhat nato ang iyang kabubuton. Mao ni nga gikinahanglan nato kini nga atong paminawon ang pulong sa Dios, atong hatagan og dakong pagtagad ang pulong sa Dios, atong buhaton og dawaton ang pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Nga nagaingon pa dinhi apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinagi nini nga bisan sa mga makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Mao kana ang gugma nga gipadayag sa Dios dinhi kanato. Apan ang Dios nagapadayag siyang gugma alang kanato pinaagi niini. Ang gugma sa Dios iya gipadayag kanato sa unsang pinaagi nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Nga naman, tungod sa gugma sa Dios, dili tungod sa iyahang gahom, dili tungod sa iyahang kakayahan, kayo iyang bahandi pa ang gisaligan sa Dios. Dili siya magpakaulipon. Nagingon siya ang salapi o bulawan iya. Nagaingon siya, gusto kag yuta iya, gusto kag kayupan iya, magingon ni Haring David. Muna nga walay mailiw sa Dios. Pero sa unsang paaginganong nagpailalo man siya, diha nga nagbisti man siya sa lawas niya sa pagkaulipon. Tungod sa gugma sa Dios diya kanina. Ug tungod sa iyang pagkahigugma sa Dios, iyang giduphan ang kasalanan sa mga katawhan. Pero sa ato karon mga igsoon, hantod karon doon na pa'y gitawag og blood money. Sa mga tao nga makasala ngadto sa ubang nasod nga bitayon, aron mas maluwas siya sa pinaagi sa pagkamatay, pinaagi sa pagbitay or unsang klase sa kamatayon nga ipahigayon,
ibitay ba siya or lethal injection or firing squad, whatever, unsa nga kamatayon ang iya ipahimtang, doon na siya negotiation nga gitawag og blood money. Nga dunay kantidad nga angay nimo pagabayaran sumala sa iyang sala ngayon nabuhat. Pero wala ka na buhata sa Dios. Nga naman, tungod kay ang kalag sa usa ka tawo, bisan pa ang tibuok kalibutan, dili igong ikabayad sa isa ka kalag sa tawo. Mao na nga nag-ingon siya, bisan pag maangkon nimo ang tibuok kalibutan, walay kapuslanan ka na kung ang imong kalag malaglag. Mao ni mga igsoon, atong una-unaon sa makadaghan, kung unsa bagyon ang atong estado sa atong pag-alagad sa Dios sa atong kinabuhi. Sa imong pag-alagad sa Dios, di unsa man nimo pag-alagad sa imong Dios. Pinaagi ba sa imong kwarta? Pinaagi ba sa imong kakayahan? Pinaagi ba sa imong katungdanan aron ikaw maila nga ikaw alagad sa Dios? Dunay gatakuban niya na mga igsoon. Sumala sa atong gibasa sa Mateo 20:25. Mo'y atong gibasa ganiha nga nagaingon ang mga hintil, unsay giingon ni Ginoong Hesus, na nagpakaagalon og apan gitawag sila ni Hesus ngadto kaniya og mingon siya kanila, kamo nasayod nga ang mga punuan sa mga hintil na nagpakaagalon mga punuan sa mga na nagpakagalon ngadto kanila og ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. Unsay gingon ni Ginoong Hesus sa 26, dili kini mahitabo kaninyo. So kung kining mga butanga gagisulti ni Ginoong Hesus, anaa kini sa imong kinabuhi, buot pasabot, dili kagustuhan sa Dios. Wala sa iyang kabubuton ang naa sa imong kinabuhi. Kana kung imong sabton ang pulong sa Dios, apan gitawag sila ni Hesus ngadto kaniya og miingon siya kanila, kamo nasayod nga ang mga punuan sa mga hintil mawalay Dios, wala mag-ilang sa balaod sa Dios, kun dili ang mga hintil nagapatuyang sa ilang kaugalingon, na nagpakaagalon ngadto kanila ug ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. Mao ni mga igsoon ang giingon ni Ginoo, dili kini mahitabo kaninyo, hinunua bisan kinsay gustong magdako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugon. Kinsay gustong magdako, kinahanglan mainyo siyang sulugon. O bisan kinsay gustong maghawod, buot pasabot, hawod, labaw, o sa manok pa, siya'y hari-hari. Kung sa hayo pa, siya mo'y hari-hari. Ang tanang mga kauri niya, under niya, gano, kay siya ang hawod. O matud pa ni Ginoong Hesus, kung si kinsa ang gustong maghawod kanina, kinahanglan mainyo siyang ulipon. Ang hawod na himong ulipon. Ang pangutana, mga igsoon, kung ang imong kahimtang, ang imong katungdanan karon, anaa sa ikaw ang pinakahawod, nahimo ka bang sulugoon sa tanan? Natuman ba kini diha sa imong kinabuhi? Ingon nga nag-alagad sa Dios. Kung ikaw ang mahimong dako o ikaw nahimong dako kanila, ang pangutana, nahimo ka bang sulugoon sa tanan? Kung wala, mga igsoon, kung imo kining gibuhat, ang giingon niya ang mga hintil na nagpakagalon ngadto kanila, buot pasabot ang pag-alagad nimo,
supak sa kabubuton sa Dios. Mo kini nga angay natong sabton sa atong pag-alagad ngadto sa Dios. Mo kini angay natong hatagag dakong pagtagad kung kinsa bagayon ang akong ang gialagaran ug unsa gayon di ay ang akong pag-alagad sa Dios. Mo kini angay natong ipangutana sa atong kinabuhi ug atong ipangutana ngadto sa Dios. Kung tinuod ba gayon nga nahimuot ang Dios sa atong pag-alagad ngadto. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon nga ako mapasalamaton kaninyo dako ning kagabion uban sa tabang sa Dios nga ang pulong sa Dios nagaabot dinhi kanato nga nagahatag kanato sa dugang kahibalo sa pulong sa Dios ingon nga kita mga alagad sa Dios o mga pinyayalan sa iyang mga tinagong buhay. Salamat sa Ginoo ning kagabion nga malipayon ako uban kaninyo nga kamo ni duyog dinhi kanako nga nagahisgot kita sa pulong sa Dios. Ingon nga mao kini ang mga pagtulunan nga angay natong paghahuptan ingon nga nag-alagad sa Dios nga mahisibo ang atong pag-alagad aron matuman ang giingon ni Apostol Pablo sa 58 nga mga igsoon kinahanglan malig-on kamo dili matarong sa kanunay magmadagayaon sa iyang buluhaton. Sa kanunay magmadagayaon sa iyang buluhaton. Kaysa nasayran ninyo ang inyong pagpangabudlay, dili gayon makawan. Sakit kay pamalandungon mga igsoon. Kung magkupot kitang katungdanan, kung nahimo kitang punuan, kung nahimo kitang dagko sa mga katawhan o nahimo kitang hawod ngadtos tanan apan balansiyon nga ang imong pagbudlay way katuslanan walay maayong kabda nimo kundili adto ka sa dapit diin walay kabutakan ang kasakit. So dalaygon ang Dios ning kagabion. Salamat sa Ginoo mga igsoon ning kagabion nga diin ang Dios nagatudlo gayud kanato sa ngay natong pagabubuton. So magaampo kita dalaygon kamahan sa walay katapusan. Lord, mapasalamaton ako kanimo dako ng kagabion. Kadin ikaw nagapadangat sa imong pulong dinhi sa matag usa kanamo karon. Himoa ang imong pulong Ginoo nga may usa ka maayong gabayan orgiya sa among pag-alagad ug pagkinabuhi niya. Nining among pagpaginabuhi ning kalibutan. Uban sa among pagpaningkamot nga ikaw among mapahimut-an o maalagaran nga sa tinuod ya pinaagi diya sa gugma o sa kaputli. Lord, ikaw among may maya o madayig pinaagi ni. Salamat Ginoo nga din ikaw magatabang sa matag usa. Bisan pa ang imong pulong nga midangat karon sa matag usa. Ginoo, ikaw magahatag kanila sa katin-awan nga magapahatag kanila sa maayong pamalansi o sa imong kaalam o pagsabot nga imong ihatag kanila nga ang matag usa magakupot gayon sa imong magadawat sa imong pulong nga kini mahimong dakong katabang sa kabag-uhan sa kinabuhi o sa pag-angkon sa kinabuhing dayon nga imong isa. Dalaygon kagad sa walay katapusan o salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So, salamat mga igsoon sa inyong pakiguban kanako usbon ko nga malipayon ako nga nagahisgot sa pulong sa Dios uban kaninyo. Ug malipayon usab ako nga din kamo miduyog kanako ning kagabion. Nga din ang atong tulumanon or atong programa nga mao ang The Word of Truth nga gikinahanglan gyud nato nga ang pulong sa kamatuoran atong mahuptan aron ang atong kagawasan maangkon usab kanamo. So ako maganamilit kaninyo nga magaingon nga hantod ugma pohon sa samang takna kita magahisgot daw sa pulong sa Dios nga alas 8:30 usahay malapas usahay sa mga 35 tungod kay dunay mga ginagmayng kakulian apan mapasalamaton kita gyapon nga nagatuman kita sa atong mga buluhaton sa Dios.
So magapanalamilit ako kanimo magaingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat.